Kung ang tubig walay lasa, unsaon pagibalo nga mineral water or tap water? Sa iya ang Level sa buti. Hindi lasa. level sa bote. Kinahanglan nimo nga mineral kay namo lang butang spring. Uy, advertisement na to ha. Kung ang tubig walay lasa, unsaon pagkabalo nga mineral or gikan sa gripo? Tamis. Kung ang tubig walay lasa, unsaon pagkabalo nga gikan sa gripo or mineral water? Ang kan tubig. Tubig walay lasa. Mabalan nimo kung kuan like kung mineral is kanang mura siya parat-parat ba kuan ang dili mineral kay murag kuan ba lasay. Lasay. Kung ang tubig walay lasa, unsaon pagkabalo nga mineral or gikan sa gripo? Lasangan. Kung lasang chlorine. Kung ang tubig walay lasa, unsaon pagkabalo nga mineral or gikan sa gripo? Ano? Kung ang tubig wala lasa, paano mo mabalaan kung halin kung mineral or halin sa gripo? Kuwig ko. Iko.